Yosong gihisgutan atol sa Provincial Health Board regular meeting for calendar year 2025 sa nagkadaiyang health leaders, local chief executives o partner agency sa Davao Oriental ang health priority sa katawhang Oriental nga Davaoenyo. Dakong bahin usab sa gimugnang agenda ang pag-aproba o pag-adapt sa mga importanteng polisiya susama sa draft executive orders sa mga programang Changing Diabetes in Children, pag-establishar og technical working group, province-wide health system integration, subay sa Universal Healthcare Act ug ang annual health budget alang sa calendar year 2026 nga nag-una karon sa mga laka nga mo'y magpaligon sa health governance ug health services sa probinsya sa Davao Oriental. Ang nasambit nga panagtigom gipangunahan ni Dr. Riden Versaldo, Provincial Health Officer 2 o kasamtangang Vice Chairperson sa Provincial Health Board sa probinsya. Dugang paniini gibutsyag sa opisyal nga punting sa maong panaghisgot nga matutukan gayod ang mga mahinungdanong programa alang sa maayong panglawas sa tibok probinsya sa Davao Oriental, lakip na nga matutukan usab ang tanang terminal reports sa kasamtangang kahimtang sa probinsya, Harmonized Health Awards Recognition ug ang programang HEALS sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Mitambong sa mong meeting si Mati City Mayor Joel Mayusi Almario, kaubad si Mati City Administrator Alan Adrada, Davao Oriental Board Member Don Go Montojo ug Mr. Orly Cabaubao sa DILG, Mr. Jonas Matthew Pang sa PhilHealth, Dr. Gracita Bergia, Lieutenant Colonel Dondi Habagat sa 66th Infantry Battalion Philippine Army, Army Captain Jose Ignacios de Leon, gikan usab sa 101st Brigade Philippine Army ug uban pang mga city ug municipal health officers, chief of hospitals ug mga miyembro sa Provincial Health Board. Apil usab sa mitambong sa mong programa mo sila Municipality of Manay Mayor John Marco Dayang Hirang ug San Isidro Vice Mayor Sherlyn Kasama nga nagpakita sa ilang presensya sa pagpabatuod sa aktibong partisipasyon sa mga local government units sa Davao Oriental alang sa pagpalambo sa mga healthcare programs ug mga pulisiya sa probinsya. Pinaagi sa mong regular meeting, gipakita sa Provincial Health Board ang padayon nga paninguha sa probinsya sa pagpalig-on sa sistema sa panglawas ug dili lamang pinaagi sa mong programa kun dili pinaagi sab sa mga manindot nga koordinasyon, maalamong pulisiya ug kolektibong responsibilidad alang sa kaayuhan sa tanang Oriental nga Davaoenyo. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.